Mukabat sa 50 ka mga barangay sa syudad sa Sugbo ang nagtigom sa Cebu City Hall alang sa usa ka pre-disaster risk assessment kon PDRA meeting. Gituki nila ang synchronous emergency response hayan pag-agi ug pag-igo sa Tropical Depression Verbena karong Lunes, Nobyembre 24. Asoy sa chairperson sa Disaster Council, Cebu City Councilor Dave Tumula, nga gipaningkamutan nila sa lokal nga kagamhanan nga zero casualty ug luwas ang tanang Sugboanon batok sa bagyo. So doon natay ipahigayon nga evac alang adtong mga nagpuyo sa sapa ug atong mga risgo nga mga dapit, especially for those senior citizen, PWD, pregnant women, mga bata, tanan nga mga responders, tanang mga rescue tools and equipments in place. Base sa report gikan sa Pagasa, ang Bagyo Verbena nagikan silangan sa Surigao City ug Surigao del Norte. Ug adunay maximum winds na 45 kilometers per hour duol sa sentro ug paghuros nga 55 kilometers per hour. Matod sa Pagasa weather specialist Jomer Eclarino, nga karong hapon ug gabii hangtod na sa Martes sa buntag Nobyembre 25, ang kritikal nga pag-agi sa Verbena sa Central Visayas ilabi na sa Cebu. 24 evening to morning tomorrow, November 25, that is Tuesday, diha ang critical na pag-agi ng Bagyong Verbena sa Central Visayas. So lakip na diri ang probinsya sa Cebu. Ang sentro ng Bagyong Verbena is between northern to central Cebu. Samtang gituki sa retired Pagasa Visayas Director o seasoned meteorologist Oscar Tabada ang gikusgon ni ining bagyo. Ani asab ang iyang pagpasabot sa 3-day forecast subay sa maong bagyo. Ang volume of water karon ani ni Verbena is 1/4 of what we have ni Tino. Ato si Tino 1 million na to kapin ka baril. Karon 270,000 ka baril ang atong gi-expect. Unya, why kaysa May tambong sab sa maong pre-disaster risk assessment ang mga sakop sa Cebu City Health Office. Pahimangno sa nangulo sa CCHO, Dr. Daisy Villa sa katawhan, nga angay hingusgan ang paglikay nga mataptan sa makamatay nga leptospirosis. Kung pwede lang na dili mo gawas, dili sa tamagawas. Pero kung gawas man ganita, kinahanglan magpunsta. Labi na yun kung kinahanglan na atay mga saman. Na kung prophylaxis gani, no, dili nato huwaton nga naatay di pagmati. Gikonfirmar sab ni Villa nga adunay 4 ka additional nga kaso sa leptospirosis sa Cebu City human sa nahitabong pagkuso-kuso sa Bagyong Tino ni adtong Nobyembre 4. Sawa pa ang Bagyong Tino, nakatala na ang dakbayan og 93 ka kaso, 17 niini ang namatay sa leptospirosis. Sukad ni adtong Enero hangtod Oktubre ning tuiga. After the Tino, ang record nato is only 4 cases, additional 4 cases and 4 deaths. Personal sub nga nahinabi sa MyTV Cebu News Team ang barangay captain sa Bakayan, Jeneline Layson. Ang ilang dapit may hilabihang apektado sa Bagyong Tino. Mo ang mga konsyales og sa DRRM naa ngadto karon sa kasapaan, naa sila nagmonitor sila ngadto sa mga tao nga kay naa may namalik na sad sa sapa. Mo na ni konsulti ko karon sa ato ang city director sa DLG kay akong gisumbong niya kay naigisen sa ko nga picture nga tuay namalik ngadto sa sapa. So karon ako na sa mitingon ang kining mga tawo nga gahi kay ulo, ako pangutan og nganong dili gyud sila mo evacuate. Kini si Liza May Piñaranda alang sa MyTV Cebu.